trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ang tinuod nga pagkamanggihatagon, andam muhatag siyang kaugalingon. Inubanan kinig sakrifisyo sa pagtahan, bisan pa sa kaugalingong panginahanglan alang sa kaayuhan sa uban. Niini ikakatluag duha nga Domingo sa ordinaryong panahon. Si Kristo naghimo sa usa ka byudang kabus nga ehemplo sa tiunay pagkamanggihatagon tungod sa iyang paghatag sa tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Tungod niini, hikahimutan siya sa Dios o giisip ang iyang mapaobsanong halad nga labaw pa kaysa uban. Sa atong pag-ambit nining sakrifisyo sa Santos nga Misa, makat-ununta kita kang Kristo gamihalad siyang kaugalingon alang sa atong kaluwasan. Palihog, manindog tang tanan, ug daygon ta ang Dios at tubangan sa iyang katawhan. Kasalanan, dayga ang Ginoo sa iyang gamo, tungod sa buhat sa iyang kamot, dayga ang iyang kahalangdon, dayga sa tingog sa trompet. Sa trompeta, dayga sa arpa ug lira, dayga sa tambor ug plauta, kaskasi sa yawi, tanan nga adunay gininhawa, dayga ang Ginoo, dayga ang Ginoo. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manghinaot ko ang kining santos nga misa, magdala unta daghang panalangin alang kaninyo nga nagsimba diha sa tasa-tasa ka tubang sa telebisyon, no? Mga panalangin sa tuwag to pakigumaay, kalinaw diha sa panimalayan. Sama niya to dinhi sa manghinaot ta ang kining grasya santos nga misa. Unta maghatag sa panalangin nga itong pangayo. Maandam kita pag sa ulog ng santos nga misa, basulan nato ang atong mga sala. Kami nagkasala, kanimo, ug nakalapas sa imo kaayo. Ginoo,
Maluyan kita sa Dios, makagagahom sa tanan. Pasilo ng atong mga sala, dadong ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga lahangin. Kadaig sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos Amahan, magagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat. Kanimo, nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluoy kami, ikaw nagalingkod sa tuhod sa Amahan. Dawagan ang pangamuyo, kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Mag-ampo kita. O Diyos nga gamhanag maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman. Atagi kami kagawasan sa Espiritu ug kaayuhan sa kalag ug lawas. Aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Ang tinuod nga pagkamanggihatagon, nagsumikad sa pagsalig sa Dios, kadili gayud mupasagad. Ang unang pagbasa, kinutlo ikan sa unang basahon sa mga hari. Atong paminawon. Miadto si Elias sa Sarepta, ug sa pagabot niya sa ganghaan sa syudad, may usa ka byuda nga nangahoy, ug gitawag niya ang byuda og ingnan. Palihog dadi ako dyutang tubig, aron makainom ako. Samtang nagkuha siya sa tubig, kitawag na usab niya ang babae o giingnan. Hatagi usab ako gamayng pan. Huwag mingon ang byuda. Saksi ang Ginoo nga imong Dios, nga wala ako makaluto og pan. Aduna lamang ako'y usa ka kumkum nga harina ug dyutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutoon ko kini alang kanako ug sa akong anak, aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Humingon kaniya si Elias, ayaw kabalaka, buhata ang gingon mo. Apan himo iuna akog dyutang torta ug dadaanganhi kanako. Og pagkatapos, paghimo usab alang kanimo og sa imong anak. Kay nagingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod nga paulanon na sa Ginoo.
Gilakaw ang byuda o gihimo niya ang giingon ni Elias. Ug wala siya kabsig kalanon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina ug lana sumala sa gisulti sa Ginoo pinaagi kang Elias. Ang pulong sa Ginoo. Daiga ang Ginoo kalagko. Daiga ang Ginoo kalagko. Ang Dios ni Jacob matinumanon hangtod sa kahangturan. Nagapadangat sa katarong alang sa gidaog-daog. Nagahatag og pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihag. Daiga ang Ginoo kalagko. Ang Ginoo nagahatag og pagtan-aw sa butang. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nahilo ka pa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw. Daiga ang Ginoo kalagko. Gibuhi sa Ginoo ang mga ilo ug mga balo. Apan iyang gibaw ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Daiga ang Ginoo kalagko. Gihalad ni Kristo ang iyang kaugalingon aron pagwagtang sa mga sala sa mga tao. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay wala mosulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tao nga hulad lamang sa matuod nga balaang dapit. Misulod siya sa langit, diin nangatubang siya karon sa Dios, alang og tungod kanato. Ang Pangulong Pari sa mga Hudeo, musulod ngadto sa balaang dapit matag tuig, dala ang dugo sa usa ka mananap. Apan, wala musulod si Kristo aron paghalad sa iyang kaugalingon sa makadaghan. Kay magantos unta siya sa makadaghan, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinunua, nagpakita siya karon sa makausa ug alang sa tanan sa naghinapos na ang tanang panahon, aron pagwagtang sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Kinahanglan mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa, ug tapos ni ana, hukman siya sa Dios. Gihalad usab si Kristo sa makausa, aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Mupakita siya sa ikaduhang higayon, dili tungod sa sala, kundili sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia.
Ginoo manaa kaninyo. Ang Santo si Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon siya mga tinunan. Pagbantay ka mo sa mga tutudlo sa balaod na gustong magsuroy-suroy, magsulob o mga bisting tag-as o buot nga yukbuan sulod sa mga merkado. Nagpili sa mga lingkuranan, linain sulod sa mga sinagoga o sa mga dapit nga labing maayo sa kumbira. Manlupig sila sa mga byuda, mangilog sa ilahang mga katigayunan. Ugunya magpasundayag sa tag-as ng mga pag-ampo at tubangan sa mga tao. Labi pang makalilisang ang ilang sulod. Samtang naglingkod si Jesus duol sa panudanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga naghulog dito sa ilahang mga halad. Daghang dato nga naghulog og daghang kwarta. Nibiduol sa hulganan sa halad ang usa ka byuda nga kabus og mihulog og duha ka dako. Kitawag ni Jesus ang iyang mga tinunan o giingnan. Lakaw pa, labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog ni ining kabus nga byuda. Kaya ang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi. Apan siya, bisan ang iyang kakabus, mihatag sa tanan nga iyaha. Gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, pagbantay mo. Pagbantay mo kay ang Ginoo di ay no? Mahimantayon. Mahimantayon. Niigid siya. No? Siguro sa niid siya sa ito mga linihukan. Kung naniid siya, kung sinastong kasing-kasing. Sure kayo na. Kini Ebanghelyohan, yung dom ko, ilang katuig na to, nasa misa, mao ni Ebanghelyohan nga akong gamalandungan ba? Yahuman sa misa, diyan ako sa Kristiya, may babae ni duol na ako. Ningunyor ka ng mahimubang ka ng mga ikunin mo o ka ng kwarta akong ipliti. Tanaw na ko ihang itsura, mura mag, ang karangan ba? Kung ano unday din, nawad ang kagkwarta? Sa wa nyo no eh. Ang kwarta na ko ba nahurot? Sa, kung ano man, sa Disimba man ko gininagod, Disimba man, yan naghiskot man ta, ang Ebanghelyo god nga, kanang biyuda na ba, gihatag ang tanan, niya kimahimutan sa Diyos, pinalinginan sa Ginoo, kay gihatag ang tanan. Nga akong gihatag tanan, wala na ko'y plite. Yung ko na, moneron. Hatag bawi. Yung ko na, kung isunod yung ka tinuod ni ining byuda, isunod yung ka niya ba? Di lang igo nga nihatag ka. Di mo gisunod ang iyasang sakripisyo. Kasi paghatag nila ni ini, wala na pagkaon good. Sige, pang butong to sila. Nahatag nila, pero labaw ni ato ang ilang kagalingong giantos tungos ilang paghatag. Muna kung musunod yung ta kanila ba, kaya gihatag manutunan ni mo, inisunod man ka, di ka mga ipliti, magbaklay ka pa dong sa inyo. Haron na doon kayo tinuod ng halad. Mga igsoon, ang Ebanghelyo ron ba? Munig ingon na to nga
no halad gani ka, kanang halad bitaw gitawag dito kanang magdag sakit sa bulsa. Ang mensahe sa Ebanghelyo karon nga ato ang mapupo mo ang paghatag, giving, but not just any kind of giving. It is giving that hurts. Nga mudag yung sakit di ba? Dili ang kantidad nga imong gihatag kundi no, what cost you, unsay sakripisyo, unsay pag-antos, unsay kasakit nga imuhang na tinataman tungod sa imong paghalad. Mo na siya. Ang Ginoo bitaw no? Sa Ebanghelyo nakadaig jud kaayo ning duha ka byuda. Tungod kadiha sila kasing-kasing nga gitawag na tug andam ni halad o ni sakripisyo. Doon sila kasing-kasing ba nga ang murabag a beautiful heart that shares. Mauni ang gitawag tug nabantayan sa Ginoo. Mauni nabantayan sa Ginoo. O sa akong experience sa mga igsoon, mamantay mo sa guba. Himantayan mo sa ko, sa kong pagkapare, mamantay mo juga. Kaya may trabaho ni mamantay mo juga. Kamora. No? Ibaw ka, nakawati ko juga yun, no? There are so many beautiful hearts diha sa parokya. Karang kasing-kasing ba bitaw nga maluluyon? Diha sa gayon niya na katong diha to'y nagdungan man to gitawag to kanang katalagman dito sa naga, landslide, sunog, tanan rin ba? Unya batasan sa parokya nga naganin ni ana kuan mi awhag mi pagtabang ba karon mohalad ta. Sa kadlaw ni ana dihay tiguang ni saka sa mong kubinto kanang kubinto sa Tabunok Pertigina taasa. Third floor pa baklay juga. Ni saka 80 ka pinang edad daghang hangos. Ngita na ako yun, Nyor, kanang na ko ituyo nimo kung saman. Ningon siya, Nyor, kanang gikan pa jud ko sa barangay, nagkubra ko sa akong allowance ba? Senior citizen good. Ningon siya, ako ni ihatag tanan tabang sa mga biktima. Ningon ko, ihatag di mo na. Imo ring maintenance. Ningon siya, Nyor, di pa tayo mamatay ba? Mas nakinahanglan pa sila karong panahon na ako sa nanghatag nila. Still lang ko, what a beautiful heart. Na kanindot. Kanindot. Importante ni anak si citizen. Kung ihatag. Kanya hira ka to si Mother Teresa ba? Diya i-share siya, diya experience niya, ni duol niya, ni hatag og limos para sa iyahang apostolate. Pobre kayo. Iyatang iba dibaran. Ayaw, imo lang na. Mo insistir lang yun. Ngayon lang gidawat. Pagdawat niya, lipay kayo ang kabus na nagdawat ang iyang hinabang. Ibaw ka, ng Mother Teresa, ako nakadawat og award sa Nobel Prize. Pero kining kasi ninyo, mas labaw pa ni siya. Mga ison, what a beautiful heart. Kung kita ka. Kung ikaw ba, bisag kabus, una-huna ka nga doon pas kabus ni mo tabang ka. Beautiful. Kasing-kasing nga maluluyon o magyatagon. Nasa nga parokya sa nato beautiful heart, kasing-kasing itong malagaron. Iba ba ka sa atong parokya? Ang kanang unsa nakamugna what build our parishes? Kibaw ka sa akong experience niya. Ang mga halad sa mga timawa o kabus kaysa mga dato. Dato mo tabang. Pero dili ay. Ang nagbuhi sa parokya, mga pobre. Mga pobre. Nga nihatag sila kinasing-kasing. Inundong ko, katong nagbuhat mi sa simbahan diya sa Holy Cross Parish, no? Nga pagkabuhat niya na, wadi kwarta,
Pero diin man, yung sa pagbuhat mo in 1 year, mga amot yun sa mga gitatog piso. Ika kayo, mga barangay, mga sityo, mga chapels, piso na ba? No? Yung gawa sa ito piso, mura pag ika kayo nga murag, ang uban na ni Dagyaw, hatag sa ilang panahon, no? Ilang panahon, ilang pasingot, ilang trabaho. No? Matigdan ka ba? Yeah, inundom ko, I was asking them, nga no inyo nagibuhat? Ingon siya, may na lang nga, ang among gamayng kwarta, bisa gamay lang ni, pero makatabang og tukod og simbahan. Santo pa, na-appeal niya na ng simbahan. Kay amo ng simbahan. What a beautiful heart. Kanindot ang kasing-kasinga ba? Kaya ikaw mo tampo ka, no? Gamay kaha sa imong salapi o usa imong singot, haron you become part of the building of the Christian community simbahan. Udah kan kayo ni sa ito niya din hiya. Ano? Niya din hiya. Mga minister sa Nicolas, no? Mga divine mercy, mga tao nga, mga lectors din you know, you're building the church. O imagine ko sa inyong sakripisyo o halad ba? Pag-alagad sa simbahan. Dahil pagkatong ni Krisikasin juga kayo. Beautiful hearts. Muna kita sa kinuubang nga, nindot kayo, nga kini mo'y nagtukod simbahan tungod kay sa inyong gamay sa mga itong kwarta god o sa mga itong abilidad yun, but inyong gihalad. The choir, for example, my God, ang Ginoon nga tanaw sa kasing-kasing, this is what a beautiful heart that nga mo alagad. Ay, niya pag kasing-kasing ba nga, nindot kayo kasing-kasing nga pasalamaton ba? Sa parokya na ito, parokya na kan mag-anang gitawag ito sa medical mission, tanan na mga apostolate ito ba? Hindi sa kagayon nga, gitawag ito mga doktor, mga dentista nga, diha sa parokya na mo, nagservisyo sa mga pobre ba? Pag human, ang ginawa ko ang kuan nga, salamat kayo sa inyong pagservisyo. Bago siya tubag sa doktor, which really kayong kupusta, believe man ako. Ingon siya, Nyor ka nang, kami ang pasalamat. Kay kini ang gibuhat ba? This is just to tell the Lord salamat. Kasi daghang gasang na dawat namo, ang among abilidad, ang trabaho, tanan nga gihatag niya namo ba? Gamay ra ka ini nga among ibalik, among ihatag ato kaniya pinaagi sa mga kabus. Kami angay kasing-kasing nga pasalamaton mga igsoon, a beautiful heart. Dito ka kaning kasing-kasing. Maning makita nimo ba? Di ani uban ka nato. Uban ka nato. Beautiful hearts. Here, na sa karon pagbasa karon sa second reading no? Tanawa. This another thing said, no? Nga kasing-kasing na to ba nga murag maliwas kasing-kasing ni Kristo ba? Mo na labing nindot nga kasing-kasing. Kasing-kasing nga andang mo sakripisyo ba? Nga si Kristo, nga si sakripisyo siyang kinabuhi once and for all aras kapasulas to mga sala ni halad, no? Kita untag yun, kamo tag yun mo halad, mo hatag itong kinabuhi alang sa uban. Mao tag gani atong motivation ba? God loved you so much, He offered His life for us. Let us offer our life to others. Give. Yung sa pong ni Kristo, ningon siya, no? Ingon ini. Ingaan ni paghala ninyo, no? Nga nakahimot niya ba? Nakahimot niya. Ningon siya, halad sama sa halad ining duha ka byuda. Nga paghalad nila, apil ang ilang kaugalingon. Give until it hurts. Dili ba ang uban diri nga ni halad diha silang sobra. Kay sobra ra. Maunay man sa kanang giving that hurts. Dili sobra. Kaya kita usahay God ang atong halad, atong hatag sobra man, nakadaghan na ay gitawag tog masunugan, dili mo amo ato itang halad diyan ta, kasi atong halad. Atos to ang mga sanina diha, hay may huot na, hay dagko kayo, hay karaan na, hay nangagisi na. Mao na atong sobra man na, di man hatag. Mag dispatcher man na siya.
medical ka, ato yung mahatag usay, ang sudan nga, hatag nis pobre. Pero sobra. Wapatay sobra, di ito kakaon mga pobre. That's not giving. Muro gino, pero ang ihatag nimo kanang gitawag to the church. How much unsa magyud ang atong ihatag? Ingon sila ba nga, kung ang imong ihatag hurts little, pero pag sakitan ka pero gamay, little sa na imong hatag. Pero kung imong ihatag hurt much, that is ang imong ihatag daghan sad, much more sad. So it has to hurt. Mabitaw giahag ta ba, no? Nga sa atong paghalad, tingali maghalatag sa lapi. That's good, no? Lay pagka na sa lapi atong gamiton, nya atong lang ihalad yun, kabus ug timawa, kanindot jud ayo ba, no? Pero di unta apil na atong kaugalingon. Muna bitaw nga di lang tag iahag paghatag sa lapi material kundi ihatag nato atong panahon. That's ourselves. Many times mohatag tag panahon, nagkakakining panahon nagha atong magamit pero atong ihatag ba going out of our way. Yung hatag ta sa atong talento atong abilidad sa pag-alagad sa Dios ug sa isikataw. Kini mo ni giingon ni tawag ito sa Ebanghelyo karon, wala sila mohatag sa gamay nilang amot kundi ang ilan ang kinabuhi. Ang kinabuhi na mga igsoon. Unya kana that is already serving. Dili lang material kundi ang imo yung kaugalingon. O kanay magapahimuot sa Dios. Kana siya maoy panalanginan sa Dios. Pagbantay malikon ako. Ang Ginoo himantayon. He knows when you give. O kinisikasing bayon. Amen. Nagato ako sa Dios, amahan magagagahong sa tanan. Nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ni Hesus Kristo yang anak bugtong. Ipanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria nga Birhen. Gisagi sugon ni Poncio Pilato. Lasa sa krus na mata, gilubong. Ang konsat sa mga minatay. Itulog ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit. Ngiyot sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Ganito mabalik siya mapahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, kapasaluan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, kinabuhing dayon namin. Pag-ampo kita sa Dios Amahan alang sa panginahanglan sa kabus, tang mga kaigsuunan, o kanatong tanan. Sa matag pangamuyo, kita moingon, himua kaming manggihatagon Ginoo. Himua kaming manggihatagon Ginoo. Alang kang Francisco atong Santo Papa, kang Oscar Jaime Florencio atong Obispo, o kang Dennis Villarojo atong Obispo, o sa tanang kaparian, nga sa kanunay, bansayon nila ang diwa sa pagkamaalagaron, magampo kita sa Ginoo. Himua kaming manggihatagon Ginoo. Alang sa mga opisyalis sa gobyerno, nga dili unta sila mahulog sa tentasyon sa kahakog ug pag-abuso sa gahom, magampo kita sa Ginoo. Himua kaming manggihatagon Ginoo. Alang kanatong tanan, nga makaton unta kita sa pagkamapaubsanon ug pagkamanggihatagon sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Himua kaming manggihatagon Ginoo. Alang kang Monsignor Teofilo Kamumot, Obispo, nag-alagad sa kabus ug masakiton, nga mabayaw na unta sa altar, magampo kita sa Ginoo. Himua kaming manggihatagon Ginoo. Alang kanatong tanan, nga makaton unta kita pagkamapaubsanon o pagkamanggihatagon sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Himua kaming manggihatagon Ginoo.
alang sa mga magtutuong nangamatay, nga makadawat na sila sa gasa sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Imo kaming manghihatagon, Ginoo. Higugmaong Amahan, sa kami, ug ang amo ang mga pag-ampo, diya sa bugto nga sakripisyo ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take our bread, we ask you, take our hearts. We love you, take our lives. Oh Father, we are yours. We are yours. Yours as we stand at the table you set. Yours as we eat the bread our hearts can't forget. We are the sign of your life with us yet. We are yours. We are yours. Take our bread, we ask you, take our heart. We love you, take our life. Father, we are yours. We are yours. Your holy people standing washed in your blood. Spirit-filled yet hungry, we await your food. We are poor, but we brought ourselves the best we could. We are yours. We are yours. Take our bread, we ask you, take our hearts. We love you, take our life. Father, we are yours. We are yours. Mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa mga magagagahom sa tanan. O Diyos ang maluluyon, dinining Eucharistia, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad, tabangi kami sa pagsunod kaniya, uban sa gugma, kini among ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang imong kinutubang gahom, diya sa mong paagis pagluwas. Mani ka arong pagluwas kanamo, pinagis sa gahom sa imong pagkadiyos. Para mag-imong pagbuot, na maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Isariko sa tao ang paghigala kanimo, apan ang tao mismo mo ay nag-uli niini kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel, nag-aawit kami sa mga himayo sa katingog sa pag-ingog. Santo, Santo, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahooman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, ngayon ang
ngantos tuburan sa nagkasantos. Padalay mong espiritu na pagsantos ni mga gasa. Mahimo kinalang ka namo, nga lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan, pasalamat tumipikas. Mihatag nini ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa mga pagi tapos ng panihapon, may kuha sa kalis. Salamat ng pag-usabog mi daig. Mihatag nining ngadtos mga tinunan ug miingon. Dawata kini Panginoon kamo tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao. Aron mga sala mapasaylo. Buhata kanirong paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balik na. Ano paghandong sa kamatayan pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pahans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himo kami nangalawat sa lawas tugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Inunumig rin mong simbahan sa tibok kalibutan. Mahimpit kami din sa gugma. Uban ni Francisco among Papa Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinunod sa mga igsuong nangamatay. Malaong nga banhaw silang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o sa mga santos, nakatuman sa imong kabubutan latas sa katuigan. Uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan ha kaniyo magkagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-aapong kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlos itong manunubos. Amahan mo, manak ka sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong hingharian, at umarang imong pagbuo, ini sa'yo tamay ngun sa langit. Ang kalayo na mo sa matang adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Hayong nga kapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panunay, hinuduwa-duwasa kami sa dautan. Ay kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona.
Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayo sa ng kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kay kumanang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo ng mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanaw ang mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagbuhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanang mga kaninyo. Pakita panag-inig sa unay. Kining ko diri sa Dios sa gawag tang salas kalibutan bulahan katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas ng Diyos sa mga. Mag-ampo kita. O Ginoo, pasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo. Pinagi sa Espiritu, baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi, himuang nga magmakadnayon kami sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat mo sa among anak, ang kasakit kamatayon sa krus. May tudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot na nag-antos tungod sa sakit o balatian. Gamong gipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, mahiyo sa kasakit ni Kristo.
alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo pinagi sa mga Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimo diyas kay usa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat sa sponsors and donors, ang ang choirs, the Samaritan Choir, atong pilgrims, no? The lay ministers of the Eastern Shrine of San Nicolas de Tolentino Parish, led by Romero Amantiad. World Apostolate of Fatima, Talisay, and San Isidro Chapter. Usab ang Divine Mercy, Santo Rosario Chapter, led by Nelson and Sol Reyes, the Knight of Columbus, no? Council number 7204, Sambag 1. Atong offerers, no? Saring Humawas, Tess Macias, and Ellen Galito. Daghang salamat inyong tanan. Ang Ginoo na kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil inyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nakamatikod ba kulin, ato lang ni, kanang sa simbahan ba de, simbahan, dako ra bang simbahan, nakamatikod ko nga, panahon sa kolekta, sus naagyoy ko dili lang na nakamatikod ko 3 times, but more than 3 times, matagbaw yun na siya kuot diri, dugay kayong ko kanang maghuwat in town ang kolektor. Yan, sa huna-huna, unsa ka nagi pangita ana? Ang dako ba ka ang kuan o ang sinsilyo? Basig Carmelitos kindi. Bitaw sister nakabatikod ko noon ako'y tapan nga. Sige po siyang kuan siyang bag. Ang niya tag sa Carmelitos kindi. No niya gibuyag siya ang tapan. Hoy, Carmelitos gud imong gihatag. Sawa mo ko'y sinsilyo diri. Nya mo to nagkauna-una ko may unta tog chocolate nga imported kay nakog value no. Okay. So pero na ako i-share sister alang ni sa atong mga kaubanan. Akong nabasa katong libro sa taga Bolivia no, si Diaz, Carmelita Diaz ang iyang ngalan. Gipa do na say vision unsay mahitabo during offertory sa inighalad nato no, unsay mahitabo. Gipakita siya nga kamatag usad ay nato nay anghel no, anghel magbalantay. Okay. During offertory, mga anghel no mutindog no din sila kahibalo siyang anghel nagputi unya naghalad padulong sa altar. Doon ay mga anghel nga nagdala og golden bowl. Nya malipayon sayag kaayong gahatag og halad o didto sa padulong sa altar. Okay. Golden ha kanang bulawan nga sudlanan. Unya, doon na po mga anghel nga nagdala og sudlanan, pero dili bulawan, no? Dili silver. Golden. Unya, do ang iyang nahibod ngan, kadiyo na po'y grupo sa mga anghel nga nanindugikan sa naglingkod ba nga mga nanimba, masulubon kaayo sila, wala ay dala. No, pero naghalad, pero masulubon way dala. Una mga tana kung Monsignor, sa kay meaning ko, logan ani Monsignor, no? So vision ni sa taga Bolivia, kayong Bolivia, di ba, Latin America, Catholic man sana sila. So, muna iyang nagipakita gid siya, doon ay inelocution, gingnan siyang Jesus of ni Mama Mary, observe what is happening during offertory. Okay. Dili, katong imong giingon, Lynn, nga, to katong sad sila nga mga anghel basin mao kadto sila gagmayad sinsilyo ihatag mo siguro to ug di ba ka to nga mo toy sad kaayo kay wa gidala wa gi mo siguro ba to kahang nanimba nga way dala wa sad mo hatag kay wa man sila dala way had wa may dala ang mga anghel nga ko ano masulubon kay sila way dala.
nga halad. Basi katong naghatag og sinsiyo o katong kindi ba kay si sinsiyo nya basig mao to ang mga anghel pod nga nagdala pero dili bulawan pero kanay ato lang ni basin si Monsignor Ang pangutana, unsa man yung pahalad nga kahimutan sa Ginoo, Monsignor? Ang boto sa tubag ato nila. Damgo man to sa kuhan. Damgo mo to. Grabe sa yaman tong damgo og vision. Kita mahibaw na pero sa lang kabutang hibaw ta nga kini atong halad gyud ba, no? Kini itong halad usama nito kolekta, saging, usa pa na diha, bread and wine, no? Usa pa diha, no? Kini sila sa ato ang simbahan nga igsoon usara magyud halad nga dawaton sa Ginoo gyud. We don't offer these things dili ni siya gyud. Muna mingon to nga daygo katong gidas mga anghel nga vision nga bulawanon ngadto. Halad to nga makapahimuot sa Ginoo. Ay nakadimti ninyo, every time you come to Mass, what you offer is ang imong kaugalingon. Kay sa misa, ang gi-offer ngadto sa langit, sa amahan, mo si Jesus ang iyang kaugalingon diha sa cross. Ya kita nga mo participate, mo tambong sa santos nga participate, atong gihalad atong kaugalingon sa ngadto. Muna nga precious juga ina because what is more precious in our life? Nya mao man sa gipangayo sa Ginoo ang ato ang kaugalingon. So kinahanglan gyud nga imong halad do na magdagi na nga this symbolize my life, my love, even my weaknesses ana ba. Ihalag gina siya. So there's only one offering for us, ourselves. The rest nga pakapin lang gina. Well, kay tao man ta kinahanglan symbolism ang ato ang pusto tong kaugalingon atong ihadiha di man na siya na wa kanang ato ang mga gestures, no? Gestures nga mohata sa mga butang pero giingon nato mo ganina nga ang makita na sa Ginoo kung kinasingkasan mo ginang gihalad na awa na with the gift is the heart kay naa ganing heart bulawanon na siya. Pero kan gift lang, na imo intention lang for example, no? Nga murabag wala sudahuna nimo, no? Lain ang imong gitawag na to pag-offer dili na mao. So naa na sa kabaratoon sa imong intensyon. Di na sa depende sa kwarta, sa katidad sa kwarta o sa kuan, naa na diha sa imong paghalas sa imong kaugalingon. Kanang gitawag tog panghalad, no? Ibaw tagi halad na ato sa simbahan, no? Gamitan gid ana, mo na of course, no? Halad man sa Ginoo ngadto para na siya sa gitawag nato. Depende sa imong intensyon ha. Mohalad ka, intensyon ni para sa church construction. Ato na dito. Pero atong halad para na sa maintenance of the church o the sustenance of the minister. Mao na katuyuan ana niana. Pero mao ni mo na hunata sa ato ang kaugalingon nga kada mahalad to atong ihalad tong kaugalingon. Dad agyud imong kaugalingon gyud diha, no? Ihalad sa Ginoo with your offer. Kay kanay makapahimuot sa Ginoo. Unsa kadako, unsa ka bilog imong halad depende ka na imong intensyon sa imong kasing-kasing. Ang Ginoo rin hibaw ni ana. Ginoo rin hibaw ni ana gyud. Hibaw siya unsa kini kasing sa mas ebanghelyo gani karon oh. Kita sa kasing-kasing, no? With all with love, no? Gihalad sa trust gihalad ni biyuda nga to sa Ginoo. Ingon siya pagkadako siyang halad. So na ninyo na piso, 2 pesos sa gatos naragi na Ginoo rin na hibaw kung paghalad mo ni ana imo ba ng panghambog paghalad mo na kasing-kasing bagyod ug piso tingali imong gugma, pisuhon na siya. Ambot, I don't know. Pero you know, God knows. I hope nga imong halad kasing-kasing ngayon. Amen.